Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang strategiya ni Satanas wala gayud mausab kun dili niya mabungkag ang pulong sa Dios, iyang tuison ang kahulugan niini. Sa dihang napakyas siya sa pagkuha o pagdili sa Biblia gikan sa mga kamot sa mga tao, mibalhin siya sa mas delikadong pangilad, ang pagkontrol sa paghubad niini. Dili siya pirmi magsugod sa dayag nga pagsalikway sa kasulatan, hinunuan nagtrabaho siya pinaagi sa pagsalig sa otoridad aron hinay-hinay nga likuon ang kamatuoran ngadto sa sayop. Gikan sa rebelyon sa langit hantod sa krisis dinhi sa yuta karon, pareho gyapon ang iyang tumong, ang pagbungkag sa balaod sa Dios. Ang limbong kasagaran dili dayag o saba. Makita kini sa una, hinay-hinay nga pag-usab sa kahulugan sa mao kini ang giingon sa Ginoo. Ikaduha, pagsabot nga dili na bug-os ang gahom sa magbubuhat. Ikatulo, pagtangtang sa pag-usab bisan usa lang kasugo. Klaro ang Biblia kay bisan kinsa nga mutuman sa tibuok nga balaod apan mipakyas sa usa ka bahin niini, sad-an siya sa tanan. Santiago 2:10. Ang pagkompromiso sa usa ka bahin nagpasabot pagyubit sa tibuok. Kini mao ang lungag o bangag sa sakyanan nga makalunod sa kalag. Ang sayop nga pagtulunan wala misulod sa kalibutan pinaagi sa hingpit nga pagsalikway sa Biblia kundi pinaagi sa pagsagol sa kasulatan ug tradisyon sa tawo, ilalom sa porma nga reliyosong otoridad. Ang mga paghubad sa tawo hinay-hinay nga mipuli sa mga sugo sa Dios. Nisulod na kita sa katapusang panagbangi, kamatuoran batok sa sayop, balaod sa Dios batok sa balaod sa tao, Biblia batok sa tradisyon. Dili kini leksyon sa kasaysayan, kini mao ang kamatuoran sa panahong atong giatubang karon. Naglihok na ang mga landong nga nagaguhit sa mga linya. Ang pangutana, dili kung unsay gituohan sa kalibutan, kung dili unsa ang imong sundon. Mutindog ka ba sa dili matarong nga pulong sa Dios o sa nag-usab-usab nga tradisyon sa tawo? Higala, nakabay natun-an sa imong nabatian ug naa palihog og comment og yes, i-like, i-follow ug i-share sa uban. Mao lang kini ato mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita-kits ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.